Hi guys, welcome back sa mong YouTube channel. So, ayaw yun mo kalimot nga mag-like o mag-subscribe sa among YouTube na To Brothers TV. So, karon day nga adlaw, ito day tamo sa among bukid. So, let's go na. Nga guys, lisod jud kayong dalan dinhi ah. Oo. Lapok kayo ba? Na. Nah, makani lagi mo diri guys. Na, mag-iisod ako ko. Na. Mag-relax mo, makabili lagi. Ang namin niyo guys, magbutas ni diri. Jud oh. Grabe ni nga dalan ba? Lapok kayo. Kay, Muragugma. gugma ba? Muragugmang giatay. Ay! Gugmang ka nang To, akong kauban no, tong naguna tong nakaputi, batsoy kayo. Daw pakita daw. Ta. Kay kaning nakapula ba kay nakauyab naman eh. Daw ngisi. Ngisi din na. Gwapo kayo. na guys. Oh. Ano? Okay na ba mo? Na. Una. TV naman guro na. Oy. Layo pa dyan. Unahan pa to. Kan isa og ikapoy na gyud. Ay. Daan na murag masakan. Daan pa na guys. Oh, stilan. Na mura manig kuan. Murag pwede na tamnan og kuan baka nabitang humay. Ah, pwede. Na. Tugsok-tugsok ra ba? Hilig wa kag tugsok pre. Stilan. Mahal ba? Ha? Tugsok ra ba? Tugsok. Si daan pa ni. Parang humayan ba? Magkano ba ang humayan? So, kita mo sa mga guys. Ang lingkod mi kapuy na gyud. Magyapon guys. Magyapon. So, sa tinuod lang yun guys, amag yung bukid yun. UI. Tayo yun. Mga pila ka kilometro pre? Gikan sa Gikan sa Lokak Dria, murag gikan sa barangay Lokak, sa sentro sa Lokak. Padulong diri mga 10 kilometro siguro. Tayo gyud, murang gibaktas. Baktas ra na mo guys. Pangkapoy na gito ako. Tong isa natulala na. Oh. Ikaw pre, kura ka pre? Kira ka? Ginhawa sa takadali kay mura na magmamatayay na taan eh. Pwede na! Imbis mapatay liwat ba? ta. Lingkod meeting sa takadali diri ah. So. Mo ni among magian guys. So, hapit ta gyud ang ang bukid dinhi guys, unahan to kung kauban. Oh, hapit na. Mo ni among magian na. So, mauday ni dire ang amo ang Tira. oh, bukid daw na na. Today. Nang payag namo. Oh. Tuay landahan. Guba. Pantaw na atop stilan. Nang mga lubi guys, oh. Mga lubi. Oh, mga ruby. Na akong pag-umangkon nga syokoy. Mga kauban. Oh, mga sila. Darami tama. Mga pa kong manghod daw isa. Ngat katungkuan ba? Adik na tama. A few moments later. Hi guys, so nakapahuway naman mi. Oh, kung kabalo, nakapahuway na mo? Okay na. Bye kayo. Kina? Kina, oh. So, ato anday namo to ato ang kani ang pulse dinhi ah. Amo day ang ipakita sa inyo ha guys. So, tara na. Aman ko. Uy, So, padulong na day mi dito ah. dara ka toy. Dire oh guys. So, nana din mi dire guys oh. Sa ubos ani kay pulse naman eh. Wow! Mga kauban.
Sakdang lugang mga bato. Maghinay mo kaya na yung bato. Mga sila oh. Apa? Ako pagkumangkon, naligo na. Tol. Kuha nito niya guys. Dito na dito to boss. Tolls guys. So so makauban. Muna guys, morning. Giingon na mo na buwan na mo na duty tayo guys do. Kang duha. Muna guys, kagingon ako. Na guys, tanaw, nagsayaw guys. Morning ingon na mo na kuan busay. Na guys, busay dinduti guys no. Ang isa guys oh, na nagingkot sila. So naligo guys. Morning guys, na morning. Na morning guys. Na guys. Dutay guys no. Morning guys. Na guys.